So mo ni siya guys kani naghuman nila kuan guys, nara po yung mga tao nga magkuan. So mo ni siya. Hello netizens! Welcome back to my channel. So, this is Kuya Rence and ang inyong medyo chinito pero totoo. Bitaw jay. So guys, for this vlog is kato ni ang vlog nato kay kuan man to harvesting sa mais. So, finally nakuha na jud nato ang pagka-curious sa usa ka butang. So, mao to nga ing ani di ay. So karon, lain na pug ato ang kuan karon. Appointment. So we were going to kuan guys, kuha og palm oil. So di na explain ang palm oil guys kay kabaw naman siguro pud mo unsay palm oil kay kato ni aging vlog nato is ana magipakita ninyo, ana gipa-explain ninyo kung sa ang palm oil. So mapuni among daily life diri guys kung wa jud may mga sugnod kay lisod pud kaayo guys og di ta manguhag palm oil kay mao jud amo ang saligan diri sa bukid. Kay og di may manguhag palm oil guys, kababay ta karon sa panahon guys kung mag-burning fossil fuel og mga plastic ug mga guma, makadaot baya punas ka nato ang ozone layer mao nang mas maayo nga manguha ta og palm oil para pod mahina-hinayan pug atong mga ozone layer, di ba? Kanang karon ang kauban silang kuan, akong cousin ug akong pagumangkon, so naguna na sila guys kay sila may murag kuan. Mulandag panan aw sunar ta dalit landong natas mangga karon, so mulabay tas bay ng mama. Masong udto ma. Kaila ka na ho ma? Ha, nagsaring glass ko ma oy, manguha mig palm oil. Manguha palm oil kay init. Naba ko ribo nga pang oil ma. Shh. Kaning mga iruan na mga iruan. Alas 12 pa ron mama. Alas 12 pa ron. Maghinahina. Alis sa mima. Hinahina yung kay udto na guys. Manang dari mi ko pam oil kay nagkalag pagpatak ng alas 3. We were going to play a volleyball, you know. So karon guys, sa kabantay mo guys sa ang naong karon. Nga maklaro jud kayo sa camera nga buho-buho. So mao ni ang pores sa una sa mga kuan guys atong when I was grade 10 jud guys, grabe jud akong mga pimple. Di na siya pimple, acne na gyud tong sa una. So mao ni ihang agi guys kani mga buho-buho. Pero thankful po ko guys kay finally jud kanang wa na jud ko pimple kanang sa una. Di na kayo sa una guys mga kamrad na. So karon is nagamit ko og gamit ang kuan. Daghan ako kay pang apply sa face guys pero wa jud na nawala. Pero karon finally na ako na tud-an nga sa isa ka sabon ra pod. So nagamit ko og skincare guys kay para pod sa ato ang naong. Sa karon init pod, so manang ato na mo katingas ang naong guys kana nagbubuho mao ang agi sa una. Mao mo katinga. So karon pod ato na bantayan pod guys nga karon perting inita. Ato mo dapit adto sa gikuan. Adto mis ang gikuan sa una rapid guys kay para bisan apa pod ba kay niagi kay daghan man to mao tong among balikan lang pod karon kay dugay na pod mi guys wa ka balik og pang oil kay katong sense katong wa na koy papa so katong naay na nagpahinga na ang papa so dugay na wa ka panguhag pang oil kay busy kaayo pod na lagi pong namat yan ta so di pa ta maka kuan pod absorb. So karon nag-use pug ko nakita mo jud nato pug guys nag-use ko og hot og sunglass kay lisod pud ka guys ang perting inita. Nag-short ra ba pug ko guys? Nag-short ra ko kay di man pug ay sa labong. Ja. Wala pug ko nagkuan lagi jacket pod kay awi man kog di kayo init man dai pud kaayo guys mamaak man dai pod so okay ra pod ka. Bahalag maitom kay itom na pudaan. Itom ito pagbugan, itom di puning kuan para patas tanan. Diyan nag-use og kalo guys kay hain ka adyo og di ta mag-use og kalo pud kay atong naong imbis kaging pa na pa mga pores buho di pa na to atimanon na buing na luoy kay itong naong rarag naong iring gi tuwadan na nag-shoes pug sunglass kay sakit sa ang mata guys kay agong mata naanay unod nga ni tubo sa awang mata mo nang nag-use pug sunglass para protect sa atong mata kay lisod pud guys ug di ato pritahan atong mata kay lisod na ro pangitaon ng mata ang magkabaw atong pangitaon nga kung mata nga dagko ato matas kabaw yung taon ginaw ko. So karon hapit ta maabot
Ay makita ninyo guys, nag-abot dito. Ito ta magkita-kita sa pamuwilan. Let's go. Cha. Maroy. Kaya pa akin nag-una kay marag pa rin busog. Ito. Namurik. Marianan sa humay. Na humay no. Dani guys, doon na jud mi. Na tanang mo ila. So naapod sila yung damdam diri pod guys. Bawag na ba nisod? Tilapia wabo ka bawag na ba sud tilapia pero halag tangkong nagamay na magtangkong lagi mi. Na ano, daghan mo na sa una? Karon guys, nagamay nagtangkong, daghan na sa una nagbabagang tangkong jud na. Pero karon gamay na kaadto na gamay nagtangkong. Lisod na pod kuwaon guys kay basin naglawom nas tunga-tunga tiglom dagkalit na mura. So natadani sa muilan so among soja na magtan-aw guys kung naa pa bazoy bunga kay to ni agi raman tong kuan naay simana. Among soja naman pod kay basin lay pug naa kay try na to try basin na lisod man pug anan dani demo sipyat ta. Ginoo ko. Na man daghang buho dani. So guys, natadani sa pamuwilan. Pamuwilan. Masiguro bunga mi. Bi, ato suroyon kung dalis mga puno-punuan big na ba. Alihed, dadaan na lamang po ng patay guys aning buha. Tay kanay mga buhi. Alihed ato nang puno ng isa kuan. Aki pala lang buhi kay marag buhi ra siguro puno na yung bunga. Tagsa naman. Di para sa una guys nga every punuan na adyo kanang bunga karon kay murag tagsa na. Masuro pa manguha siguro pod. Ginoo ko. Masuro pa manguha pod mao nang gagmay nagkuha pero daghan ka palwa pod guys sa patay gani. Pero nabantayan pod na guys ngani palwa nga pupo. Napoy nanguha dito tapok ila sir busog na don diri. Ano murag tagsa na dani sul siguro pod. Pero at least guys na tagsa. Madyo lang brand tagsa kay panghalingay. Madyo lang pod. Pero kung magkuha mo pang oil guys, ingani nga buhi, injo na yung buwad siya para pod mamatay ba niya. Bantayan pod ninyo guys kay manok, yun no. Tuwik-tuwik lang dito sa direction manok. Ano atong bantayan pod, mas gamay pa. Wa na may bunga naman mi tagsa na dagari. Ayog. Buwag mong meme oy kay ang magbagtapad mo purot ari ka head ko lang po na dari kana ta koy orange nadal na dito. So maya mo taglain guys, asa na po ito ang area ani nga daghan og bunga. Wala gina ba na buhi guys. Sayang pud kaadog among pag-anhi. Dari head. Sayang pud kaadog among pag-anhi guys, di na mo kuwaon ni mga patay. Madyo na lang pud lagi. Anjali pa ito dun tas bukid oy. Maning kamo tutagtaman kay why problema gusud as bukid. May ngani pero ang problema diri is kuan. Kwarta kay karab kwarta ri sa bukid. Sujud. Pero sud ano mga bugas di pod sa junra pod kay sa kugihan jud ka kuno ka magtanom ako rin ni florame boholana. Kugihan lang jud ka pagkatao, di ka mapas mo. Sa kumbati lang jud pod sa pag diri sa bukid. Pero mga tapulan pareha na ho. Impas yun. Chogi ang tanan. Tarhid bro na. Pupunit-punit lang ko dari kuan guys. While ga-vlog lang pug ko. Sayang. Hani. Wala si Jabuhi. Wala si Jabuhi.
itanom lang po ni siya guys. Hay itanom, ibuwad lang po ni siya guys. Sayang kaadyo kay mamatay ra mo siya guys. Pwede ra po ni sukan guys. Dili mo ibuwad at sa sako i-stock pero kuan ra within 2 days or 3 days siguro po nga mamatay ni siya kay taton pa man si siya uod, wala ta naguman patay na. So manguha ko dari guys kay naidaghan ka diri alam ri tapok daan para ano na nang silami dito diri tapos daan mo na anda di aguan kaning from oil para dito na siya yan tapok arang itapok dari id ha arang itapok diri para iko na dito kuha pero na po usahay guys na po yung mga tao lagi po nga siguro po yung CR na po uy dugdug naman baroy na dali tadan darahid na po uban mga tao guys nga malibang ra sig asa di ka maumutukod sa CR pungko laman dito og wisik ng ilang hugaw di ka maumo tan-aw asa bilang CR ani ni ba ani na mag libangas ka bugungan mga kuan uwan ron patay na to anak ko sugag uwan dito ming dali tami kay murag kusog na kon maabta na to ang kinabuhi tani isa ra ba tong kinabuhi ni uwan guys dali mig uli kay ang source of income mabasa wa na tay na hinugman na ra ba jud ni tagsara mi no tagsara bunga mananay ulis ing mama anak ko pait ko itong mga ginikana na turon guys kay di tag manguha kasab anta noong kumaning kamot jud ta kay luto ang lubot dili mo kuan tagsara jud sa bitaw di ba na harvest good tara bunga babaw guys may bunga pa na sa nakanan tapos na balik harvest siguro pod arta so diri okay. Patay diri guys na alam po ning ibutang nila ang munupad kay wala gatok ta magkuha lang po dari og kan dali head So karon guys, buko na man ko mamumedya. Nakita ko nice nga view, lami pud picturean diri. Di ari ka mag-picture nang humra kog kuan guys, cellphone sa akong kasen. Di wa man tay mga gamit tay pud ani mo nang manghula mo to anhita. Ang sudan diri guys, og nice. Labong siya guys, pero para sa ang plan nindot pud siya tan-awon nami ako anon. Anggul-anggulan ba diri. Kini kay man nice man siya dinhi basta imong kamera pod na apoy mga adjustable ba. So arita susudan diri guys tabi-tabi taga si alas 12 mo pa rin tabi-tabi alas 12 mo rin guys ari ko mag-shoot na picture ano pakita ninyo sa Insta vlog ako ipakita ninyo so karon guys katong oras karon kay kuan naman alas 12:49 so kuan pod kana na ay karong orasa is di jud pud angay isuroy-suroy or itrabaho kay alas 12 biya untok ja kuya ba ja pud ngani mga tawid guys manang mag careful pud mi diri og kita pud gisabutin ning ngani mga 12 jud nga magkuan mag careful pud ta guys kay you know na sa mga panahon karon di ba magampi-amping pud ta di lang buta magkiat-kiat kung asa ta sa kabugangan nga na kung kamo mag-create mong baby bad na. So manang karon guys mga taon siguro mangulit nami kay hapit naman ang launa. Madyo na lampod mi guys naka kanay humabaw sa tungag sa ako sa pamuwil at least ay panghaling lagi. So marapod to among gi-share ni agahong vlog to di. Marapod lang gi-share. So nagpicture ako ganina guys didto gikan. Didto kuan So kaning kuan na guys kaning buwaka magamit di siya kani. Kabaw ko guys kabaw pod mo nga kani nga ni magamit ni amo man nang gikuha guys kani si amo man nang gikuha katong pag
grade 10 namo katong pag recognition amo kidesign ng buwak ba magamit pa sa mga kasal nga na mga wedding magamit mo sa mga dahuna pero ko kabaw unsay pa nga anang dahuna kay baw lang pod. So ilami de pod agpaminaw diri guys kay ug naa jud kas ilawom sa mga ngani mga punuan is mo create pod sila ang mo-absorb pod sila og kabugnaw sa imong kasing-kasing especially sa mga tawo nga nasakitan karon kabaw mo po guys di lang pod ako siguro pag single karon bahalag single basta malipayon kita ko sa Facebook ba bahalag single basta malipayon dyan nakakita po sa Facebook guys iyot so iyot guys di na bastos guys I'm your one true friend o di ba nakoy nahatag ninyo nga kuan na ay synonyms na ay acronym sa iyot di na bastos ng iyot guys ha I'm your one true friend mo na ang meaning sa iyot so marapod to ang share ninyo so kabapog ko karon panahon na guys ang daghang nasakitan sa gugma di lang gugma na pod guys so, pero kanang gugma guys is makahatagod po na siya nato og kalipay sa atong kasing-kasing kay of course abnormal man buga guys udi ka makakuan makakras sa usa ka tawo ug sa usa ka basta nga na di ba pero og gugma guys unsa kay pasakitan ra ka sa usa ka tawo unsa nagduda na ka or feeling nimo nga wa na siya nahigugma nimo bidya aso pug sa imong kasing-kasing kay iko ra masakitan unsa di masipod guys si Jara mismo ang daghas ang tawo sa kalibutan maghugot sa ta karon guys kay just stress ta kay murag agang kasing-kasing ro ning hugot ana karon ayo pug sag di mo gusto nimo daghan na masid pong tawo mo an makaangay pud nimo siin di mo sa mamatay daghan pa basin dai pud ang imuhang future in wife or future husband ang edad kuan pa 20 ug ikaw 30 na aso di ba pares mga artista karon di ba no kuan na guys no they have no matter of age sex unsa pa diha they're equal naman do karon kuan na guys karong tuiga grabe nagkalain jud kalibutan karong rada ka change na is all well la grabe sinako naman imong mi bungga jud sa imong mga sinako kay aki ko magdahog so malagi ta guys og gugma ug namay anak ko ihatag ninyo nga tips guys katong nay mga crush diha nay mga nang angayan kung naamoy crush guys ug nagustuhan sa usa ka tawo obserbahi sa siya guys adto mo diso og tana baba ta ana luhuday ta ayaw sa nga na guys ba na obserbahan sa ninyo guys ang mga attitude sa usa ka tawo kung maadyo ba siya kay na uban guys hindi pa mo minjo maadyo ang iyang batasan pero the way na minjo na may anak ilabog ng mga kaldero manang ato sang obserbahan guys before tamo patong di ba na karon pong kana guys tuiga karon panahon na or tuiga panahon na mga bata paminjo na sus Ginoo ko guys pero di na tinga karong ana guys to panahon na kay baw lang pod kay milin na lagi manang baw lang di ko maka-explain ana guys kay baw lang pod kay mga bata karon 15 or 14 minjo na ingon pa sila guys ngano minjo mo sa on sa bagihuatan patong ditso karoy na pero di man ko makapugong silang gibati guys kay di man ta naghawid silang kinabuhi or sa ilang desisyon so atong pasagdian sila lamas ilang kalipay kung asa sila taman kay ma-realize nila guys na sila pamilya maglisod sila I swear kay karon panahon na crisis ron way bugas minjo mo nimba na labo ka galiro siguro so marto ang share karon guys ayot nalipay mo karon imo hami malipay jud imong mama na day medyo kasabaan so hello guys karon is marit na jud mi Diyan na kuyawan ko guys kay kaong kauban na paakan kuno gas bawal pag pinaakan pa pud gas paakan kuno sa gas bawal lang pud guys okay duha maining kiban gamay agi pero ang na kuan ra guys kay ug paakan kag gas dako usab nagsayad siguro pud bawal lang pud bawal lagi pud guys kay nabalaka ko kay nako ni paak sa ni bugnaw sa tiil kalit diyan na pa duhay paak diyan of course makaimong mataghas jud kay duha may paak kay wa man may laing mananap sa ubos ko pag nibugnaw pagbugnaw ko ni paak uy nakulbaan ko guys kay basin has manang ulit magsajuron
ulit mi karog dali kay ang ipa-check dito kay sig has I guess ba kay bawal ba ya basta paaka jud kag has dito kay mo sud ubay na nakatambal ng gahos dali na kay agla ko jaw ja. So to guys atong vlog today, so I hope na enjoy mo today's vlog. Kay ulit nami kay magdali lang ulit kay delikado. So salamat sa pag-watch ang vlog. We'll see you for the next vlog. Bye bye guys. Kita tapunan to sa sulod sa gayon. Bye bye.